Mga tats, good morning sa inyo or what time did you receive my video? Wow, English na yun ha. Sa ito mga tats, nata sa Peaceport karon no kay mag-duty sa ata kay naatay lakaw unya taod-taod. Kay di magduga ini mga tats na abi ko kuhaon nito nga baboy no. So ato sa ni-dutyhan para naatay ipalit og mga pagkaon niya or feeds. So mao din ko sa manadagat mga tats, golden key no. Golden key jud ang pinakadaghan ani mga tats kung napansin ninyo ginapili na muna kay nga naman gilahi magud ang tulay. So mga duha ka banyera jud na iyang kuha mga tats no. Pag human na tog habo mga tats, diretso na ta sa tumbalay no kay dako taglimpihon ani to tangkal. Kay dugay-dugay jud ko wala nakabuhi mga tats, mga more than 1 year jud ko wala nakabuhi sukad pud nag-vlogging ko. Mao na ato na limpihan mga tats kay di ko katuo to naagi mga tuig nga wala jud koy handa no. Pasko og bagong tuig mga tats wa jud koy handa. Naa na ko gikambas mga tats nga duha lang og kabukat ng paliton god kay nga naman mahal-mahal ba ang baboy karon mga tats no or baktin. Pagka human ako limpyo mga tats ni adto na ko dito sa baboyan no tong akong gisaaran kay ako na tong kuhaon ang akong gipili or ako pang pilion mga tats. Kung napansin niyo nata sa baboyan karon kay makuha ko duha ka buok mga tats kay ganaman good pud ang iyang baboy sa mani mga tats. Pro dili ko na kay dagko na katula akong baktin mga tats kay kang isa mo gud ana ang baligya niya 8,000. Pero kuning ako mga tats silip-silip lang gud basig natay bayar nga makuhaan ani or natay mahatagan may na lang pud napod tay panipis mga tats. Pero ang tinuod mga tats mao jud ni ako baktin jud ako mga tats kay ato pa man ni buhion. Pagka man mga tats naa nata sa sulod sa tumbalay no or naa nata sa tangkal wala na nako gipakita sa inyo kung giun sa pagdala diya kay nga naman ulay mo gunit sa kamera. So duha ka buok mga tats akong gikuha ang isa ani mga tats 4,200 kay ang presyo man gud 4,500 so gihanyo nako sa 4,200. So wala na tay mahimo mga tats kay gihapon ang presyo kay nga na man ang negosyo. Sa unang panahon mga tats nagabuhi kog baboy sa wala pa ko nisulod aning vlogging no. Mubuhi kog duha, tulo or upat kay ako lang gud panipisan mga tats may na lang gud natay paaboton. Ang baboy man gud mga tats gamay ra ginansya ani ubot no naon. Pero alkansya ni siya mga tats. Ang ako abangan na kay hulaton sa maabot ang panon or naatay kuoton. Sa laktod nga pagaistorya mga tats depensa na ko ni sa Pasko og bagong tuig. Kay lain pud kay mga tats uban nag-inihaway na, nagpinalitay na kita ani nangganga or nagtanga. So ang akong gimo mga tats ato lang hinay gasto kay dili man ibugat sa bulsa mga tats kay pila ra may pagkaon ani. Og isa pa maabot ang panahon ato na nang ipaihaw di ba? Or ibaligya ba nato na o di na natay handa sa Pasko. Siyempre dili man na mo dako ang baboy mga tats kun dili mo na atimanon sa manang pagpakaon, paglimpyo. Kinahanglan mga tats limpihan jud mo nang palibot kay siyempre kabalo biya ka mga tats atong masilingan gaiwas lang ta di ba? Mo na cleanliness jud kada adlaw ana mo nang gikag og Peaceport mga tats sulod dayon ko dira kay ako nang limpyuhan. Ang akong pagbuhi ani mga tats duha ka bulan lang og tunga kay ngano man dali ra man nimo dako kay page man ni og isa pa mga hybrid man nga mga baboy mga tats dili man ni para sa mga Bisaya bitaw nga gahi kay mo dagko or gahi kay mga panit kani siya humok ni siya banit mga tats og isa pa basta page kay gipakaon nimo dili kay na tambok ang ihang unod. Ang adlaw biya mga tats dali ra kaayo di ba? Ato lang tulog-tulogan murag baliwala lang gud ingana man ang negosyo mga tats. Pero sa tinuod lang sugal jud ni oy. Dili ta makaingon nga ginansya or wala. Kung mosulod og negosyo mga tats di jud ko mahadlok mo sugal nga naman. Ingana man na di man ma-speak nga ginansya ka or logi ka. Mao gyud ginatawag negosyo kay sugal jud na siya. Nya mga tats, mo lang to. Thanks.